Maadjong adlaw ninjong tanan. Nagpasalamat jud ko karong adlaw ko gi-review sa nga foundation or makeup kay ni paway sa kog makeup. Klaro gang mga dark spots pero lahi ra picture sa ako ang panit ni hamis-hamis de pero naga po iba nga uwat-uwat pero at least sa una kay grunted man to. Manghay-hay ko kay si Undoy nang labag sa jud dito Undoy sa bahay nga guba kay ag tubig daghan ag tubig na mo diri wa na ingon silin din gani hubas-hubas ko no. So, mo nang ang ginatuloy nga aturan ko pang laba. Daghan na to guys, dyan gida nga labunon. Ja, mao pa rin dyan nadag balik. O pa siguro na human. Naman kung jay lakun mo, no, bukas sa tonom. Daghan pa ko mga product nga review nun. Pero, bisag kapoy, sag nila man kay grasya man, uban gani way trabaho. Gani ko kay na ako'y trabaho ingana. Ito alaman jud gihapon nang kaning kamutan nga mahuman importante natay pangita dapat grateful naman ta kanunay sa ato ang mga blessings. Salamat kay ko ni ate muna daring kanina na shirt og pants pareho no. Ganahan ko na nigtila ni ja kay bugnawon. Lag puro mas bata muli na higanas dang ama. Mata na may yun. Ang anaton. Agibot ni kuya to kay suday-sudatan sa na untan aw lagi siya. Nagsiway nga daw no. Magupitan ba kani? Hintay na gid ang ama. Datang ibutang bukod ta. No, tumo ka sad na. Tope. Ang sabi? Asa ya? Di kuan. Kuan po tungguan mo a zero. Dito dito. Ada direct surat. Tatay man. Tatay man ito tay. Uy, hop, tatay ni tatay. Tatay. Ito ka pa pagbubuan. Wala. Kuan man ang kuan. Hop, tatay lagi ni tatay. Ako bang doon na sa karito na. Okay na gani ka naman gani. Ito ba? Tatay ni tatay. Grabe yung tao, alam mo. Kapuraw kami. Asa man ka? Nag-asa man ka diha? Kasi mo ang bali. Cats lick their coats to keep clean. Sheep hello. Where is the star? Ngawindang ni ganina kay ay patayng lawas daris gawas sa among bay. Di man dugay grabe ka jung baho kung saan dyan na magsingo baho jud naman day patayng lawas kuan kuno ka na nay dada bagilid man to kitang din sorry hangwat ang duda guys kinapaakan nighas guys pero haaba ay to ha? Sama nang iro. Iro guys, napaakan mas. Saan naman ani mo paghangwat? Dira ba ko na amo kuan kay na. Lipong na gani ko. Kamay mo plano sir. Alis po nga. Saan man ani mo ni kuha? Ano sa paka na de? Hapon?
Baka nagisuro naghaas. Wah. Haraman. Kinsa man ning iro? Lagong na ra ba? Gilagong na sa na panghawat. Guys, di na suka gwanta. Kasi sino? Kusin ko kahoy ra. Ha? Grabe na. Nako may kutsilyo. Bo, yasan niya. Putod siguro sa kahoy. Putod siguro sa kahoy ikuan. Ah! Ligwat ni dyan. Musud ko. Uy, musud ko. Di ko kagwanta to. Lipong na ganito. Ha? Diyan nagbaho. Manghayayin ako, di ko kagwanta. Yung baho Kasi sa guli mo na day. Sardines. Sakit siguro to. Ito ang lagong Tabang na. Pasok pa ng ganyan. Hindi matabang. Guys, nahangwat ragadad patay lawas. So, may kabaw gakin sa itong iro. Luwi laman po. Basta kay brown si Ja. Yung sa may nai-iro diha ang nawa. Yung gipangita, basig mautong iro. Gilubong na lang ako ng undoy. Kay, luwi may masakit mi dari. Kay, baho man kaadyo. Karon makatiwas na kong hay-hay na naglaba mas undoy ng hay-hay. Uy, hala, uwan. Uy, nabuing. Ano? Silong naman eh. Uwan man di ay. Ang siguro nga maabtan. Nabuing. Uwan naman hinoon. Gikapoy ko guys, hagard ang naong kay. Gikan Miss Undoy nag-rail gani ha. Pang content ba sa Facebook ba? Pero hay gyapon rin ako, bahala ka rin raso di silong ra kay aron di mabaho. Ang habo man siguro ni. Ang uwan. Hala. Ang habo ni Linlin, nauwanan ko. Uwan. Bahala na itong mosquito.